Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa Kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, mao na ni atong tourism building nga bag-o diri sa kuan. Diri sa Paraiso sa Kaniga sa Matalom, ang Kaniga Island. Mao na ni guys ang tourism building nga bag-o puhon aircon natin ni siya guys para nis mga kadtong mga turistang nga ganahan og aircon. Mao na ni ning abot na gyud ang tourism building nga aircon pohon para sa katong ganahan mo stay diri sa Kanigaw nga ganahan og aircon. Okay guys, ahamong itor og unsa nay update diri sa tourism building nga bag-o diri sa Kanigaw Island, ang Paraiso sa lungsod sa Matalom. October kuanderon guys, October 2, 2021. Hangyo lang nako ninyo matalumnon ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric H. Pahulio ug mga kauban. Ato gayon silang suportahan guys para magpadayon ang kalambuan sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa Kanigaw Island, ang Paraiso sa lungsod sa Matalom. Ako mong itor guys kung unsa kanindot na ning tourism building nga bag-o diri sa Kanigaw Island. Aircon na kini alang sa mga turista nga ganahan og bugnaw nga kwarto. Okay guys, among ito. Mao ni guys. Mao ni isang atubang nga portion. Okay. Mao ni update sa tourism building diri sa Kanigaw Island. Mao ni iyang kuan guys. Maniksod guys na. Humana ni atop guys. Kaniman ni. Mao ni update niya kani. Mao ni ang first nga kwarto niya. Mao ni kuan guys. Agsikan nga kwarto. Duha ni nga kwarto guys para sa mga kuan. Para nis mga turista nga ganahan or aircon nga kuan. Okay. Okay guys. Mao ni guys. Mao ni sa sud guys niya kuan. Mao ni murag primerong kwarto nga ikaduha atong giso atong gitor niya balikon ko ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Ato gayon silang suportahan guys para magpadayon ang kalambuan sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco live diri sa Kanigaw Island, ang Paraiso sa lungsod sa Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom.